talento ang hisgutan, di gayud paulahi ang mga Bisaya. Gani sa baguhay lang nahuman nga World Championships of Performing Arts, unom ka mga Cebuanon ug usa ka taga Bohol ang nihatag og dungog sa Pilipinas. Si Marie Dumabok sa report. Subli nga gipakita sa mga Bisaya nga kun talento ang hisgutan, di kagyud mauwawan. Ilabi na ko ng tigi pang international. Karong buwan na lang tulo ka mga Cebuanon ug laing tulo ka mga Bulanon ang nakakuha matag usa og medalya gikan sa bronze hangtod sa gold sa tasatag sa nila ka kategorya. Anay kanta, saya ug modeling alang sa 24th WCOPA. Gatusan ka mga contestants ang nisalmot gikan sa kapin 40 ka mga naso sa tibuok kalibutan. Usa kanila ang 23 anyos nga si Maria Flor Mahusay, taga syudad sa Mandawi. Kisa nahimo pa nga fan favorite. Nakakuha siya og silver medal sa senior vocal solo. Kini ang naginusarang entry gikan sa elimination round hangtod na alang sa finals. Mo na siya ang pinakadako nga competition so far nga ako ang napilan. Blessed ang pagkik ko. Kasi hindi na ginanta madayon this year. Pero naka-appeal jud gihapon ko mo nga pasalamat ang gihapon kay ko ni Lord. Tungod sa pandemic, imbis nga sa California sa USA, himuon ang tigi virtual kining gipahigayon. Lakip sa naghatag og dungog sa nasod maos la si Natalie Jenna Bragat. Patricia K. Lumahang ug ang tagalalawigan sa Bohol nga sila si Leoneso Simbahon ug magsuong Lirasher ug Israel Sanchez. Silang unom, qualified na nga mosalmot sa 25th World Championships of Performing Arts sunod tuig dito sa California. Uban ni Cleofer Lumayag. Ako si Marie Dumabok. Balitang Bisdak.